Early signs sa heart disease atong sayran kay katropa nga Almi Mata. Yes, may buntag mga katropa. Aniano sa mga balita alang sa maayong panlawas. Ang heart disease, usa sa nagunang hinungdan sa kamatayon sa kalibutan. Ang pandagang kaso ang mahimong mapugana kung mahibalaan dayon ang mga unang timailan ni Iniya. Matod sa mga eksperto sa kasing-kasing, ang pipila ka kasagaran sintomas nga angay bantayan, mo pagkakapoy og kaluya nga dili kasagaran, bisan sa simple nga lihok, dali ra ka mapulan og maluya. Hugot og kasakit sa dugan, mahimong moabot sa liog, abaga o bukton, dili lang limitado sa dugan, lisod sa paginawa, labi na sa pag-ehersisyo o paglakaw, pagubag sa tiil, buko-buko o tiyan, resulta sa fluid retention tungod sa dili maayong function sa kasing-kasing, pagkalisang, kasukaon o pagkalipong, labi na sa mga kababayinan, kasagaran simptomas nga dili dayon mailhan. Giyawag sa mga doktor ang mga tawo nga dunay risk factor sama sa taas nga presyon sa dugo, diabetes, sa taas nga kolesterol nga magpa-check up dayon sa kasing-kasing. Ani ang mga katropa ang mga prevention tips, regular nga pag-exercise o pagkaon og healthy diet, pagligay sa tabako og sobra nga alkohol, pagsubay sa presyon sa dugo, kolesterol o blood sugar, o pagpahuway og stress management. Kung makasinati og simptomas sama sa hugot nga sakit sa dugan o kalit kahuyang, dali dayon mangayong medical attention kini mahimong timailhan sa heart attack o seryoso nga kondisyon sa kasing-kasing. Mga katropa, alang sa pahimsog sa panlawas, inumog Santhona Plus Gold alang sa nagkahius sa Pilipino para sa Pilipinas. Sa kanyang katropa Almi Mata, XFM News.